Pinagi sa imong lalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagros ug gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, kalunog sa walay katapusan. Yan ang pamuhat sa among taliwan. Hello, a blessed and fruitful Sunday afternoon. Live na ta. Karon pa ko na bakante igsoon. Kabalo na mo ba sa Domingo? Busy kay ko. Actually after aning live na napon may service. So muna nga praise God kay naka bakante ko karon. So ako na ning share igsoon kamo sa diha, pwede na mo mag-share. Pwede na mo mag-mention yung mga higala. And also you can type at followers at highlights and at everyone basta mapansin igsoon sa atong mga higala para sa kay mayaan sa Ginoo. Ako sa diri mag-share sa ako igsoon. This time, nanatay 29 viewers pa, wala pa kabantay ng uban. Praise God! Hallelujah! Mabungahong kapunon mga kaigsuonan nako ni Kristo. Kumusta ang iyong adlawng Domingo? This time na natay 69 viewers. Ang uban wala pa kabantay. Nahimo na tang 73 and counting, okay? So i-mention na yung mga higala na igsuon kay atuan na ning birahan dire. Okay?
And anyway, ako din gi-congratulate ang amuang kauban diri nga police sa station, no, si Sir Amba. Grabe na bag-o siya nga naka-receive og promotion. So nahimo na siyang official. Congratulations, sir. Daan naman ko nagkuha nimo, daan ako nag-congratulate nimo, no. Butan kay ni stay humble. Unya, I'm praying more promotion to come pa. I'm praying for God's favor upon you, sir. Grabe, kakalma ni siya nga pulis nasa Muari sa Calarin Police Station. Okay? Uy, Inday Angel Luis, ikaw ba na, Inday? God bless you, Pastor James. God bless you more, Inday. Pag-live na. Okay? Ayaw undang sa imong live, ha? Ayaw undang. Okay, mauni, ipangita ko ron sa... of course, kadaghanan, need kayo ang nasa social media ron kay kabalo na tayo, Inday, nga. Ang social media karon grabe, toxic kayo, daghang mga... dili maayo, no, mga garbage ba, mga basta daghang tentasyon. So kita sa tuang sa ingon nga mga Kristohanon, ari sa sudlo na to niya atong bulabugo ning mga lihok sa demonyo. Shout out Pastor James sa family. Okay, Grace Point Ministry Trinidad. Okay, akong shout out sa ako adto ning suod. Akong higala nga pastor, no, na sa Trinidad, sa Grace Point Ministry Trinidad. Okay, Pastor Jason Balmores ug si Mads Lorna. Ug ang tanang mga amigo, mga dul sa dughan ako diha nga mga naani nga church, nga ministry nga gipial ni Lord. Again, Grace, shout out Grace Point Ministry Trinidad, Bohol. Greetings from the lovely daughter of God. Inday, Sister Angel Luis. Okay. Inday, thank you sa greetings, no, niya. Ag-live ni mo ayog kung kuhan dia kay mauna ni panahon, no. Sayang na to ang, no, since kitagaan ta ni Lord og gift ba sa mga ingana bitaw like this. Grasya sa Ginoo. Atong gamiton para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. May hapon, Pastor, from Rachel. Sister, thank you so much for watching. So, again, igsoon, karon lang ko nakabakante. Kabalo na ta, basta Sunday, busy kay ko. Then after this, sa live na to, nanay nagpabot nga service po, okay? Shout out Lee Mimo. Pirmi gani siya mo tanaw. Ma'am, thank you so much for watching. Nya, congratulations sa imuhang igsuon na na-promote sad, okay? Murag familiar na ko siya po, pero I'm not sure. Tanaw ako sa picture. Congrats, Master Amba. A very humble nga policies. Tinuod yun na, sister. Kani si Master Amba, kaning bag-o nga na official din sa Moa, Clarin Police Station sa tuwa, sister. Pero kalmahan eh. Kita kalmahan kayo. So bag-o pa na ako na-check ang background na ning ngilngig dahil kayo ni siya nga police, no? A very humble police officer, servant of God. Okay, so glory to God, Pastor. Amen, amen, amen. So kita ta pohon sa youth camp. Nabataon sa man to, night camp, no? Murag nakabuking ko nga speaker. Camp Caris man siguro to, Inday. Kung madayon, ano? So, kita ta pohon. Grasya sa Ginoo. Okay? Oh, shout out ang tanang piniriso. Okay? Shout out sa tanang mga drug dependent nga nag-struggle, nga nagtanaw karon. I know na idagang mag-message na ko nga mga drug dependent nga gusto na sila mabag-o, no? Gusto na sila maparihan ako, grasya sa Ginoo. Nga na set free from drug addiction nga 16 years. Oh, 16 years naman ko dili mga, pero grabe lang ang pagkalulong nako. Yes, actually, di ko pariha sa uban nga mga drug dependent. Ang uban nga mga drug dependent nga mga kaila nako more than 20 years. Napakoy kaila nga Trantay City katuig nga adik-adik. Grabe. Ako 16 years rako na lulong sa mga makadaot nga bisyo, pero grabe lang. Grabe ka, dili pareha sa uban nga ginagmay ra sa yupon, ginagko gyud. Mabitaw to nga na drug overdose ko before. Di ba kadungog mo sa akong testimonies nga nagistorya na ako ra usa, no? Magistorya ako tubangan sa kakahuyan. Magistorya na ako sa buhay tao. Tungod sa kakusog kay I remember before unsa tong nga year nga mahal kay shabu. Ang butang, mahal kayo ang item. Pero ako nalay magsigig suyop kay ako nalay naikwarta sa muang gapit. Ingon ako mga barkada nga, kani si James, grabe kadik-adik ni kay. Katong time nga, ang butang, ang item, mahal kayo niya nihit.
kanir jud siya sig balik-balik suyop kami maginanaw rami kay di man mi ka chip in kay taginintos man yung magsigi kog sulo. Mga igsoon libo-libo gyud pong suyopon kay namon ko uyab pod before nga mura bitaw ning support sa akong bisyo. Every time nga mangayo ko kwarta niya, tagaan ko niya, nam siya trabaho. Niya na po, sige po kong pangawad o kwarta diri sa Mumbalay. So mama o papatanan, unsa may mga lanayunon or sunugo, mga valuable things sa balay. Like cellphone, unsa man diha, mga bracelet or relo, mga kwintas, mga sing-sing, aryos, anything valuable or maprenda or mapasuopan. Kawato na ko na. Muna nga, so yes, 16 years na ako before, nalulong sa makadaot nga bisyo niya. Karon 12 ka tuig kapin ako, nga gibag-o sa Ginoo, praise God for that. Pero dili lang ingon ko, ordinaryo nga, adik hardcore drug addict ko, igsoon, no? Dili lang siya buha akong bisyo, kung dili sigarilyo, inom, rugby, bulkastil, barnis, sirap, marijuana, aso sa katol nga labinder, pintura, gasolina, tanan, igsoon. Daghang kay kog mga babae, of course, babae, apil na ng babae, package naman na. Okay? Kabuntis ko, ina ko'y uyab sa una nga, akong kanabitawng aron malaglag ang bata naka among gi-applyan o kanabitawng cytotic medicine mo na nga manormal o balik yung menstruation nga sa pregnancy test positive na akong uyab pero di man mi gusto nga magminyo pa matong ning take siya og what is that cytotic medicine. I don't know if familiar mo na Igsoon, basta ang tawag daw to cytotic medicine. Okay, so mao to siya nga once ang usa ka wala ko nagitudlo Jesus name. Ako lang experience lang ako once ang usa ka buntis man jud siya kay palit man miya dog PT pregnancy test. Tan-aw ay duha ka guhit, duha ka badles. So mao na to PT niya. Right after na mag-take siya na in how many hours man siguro to? Kalimot na ko, tadugay na mga to. Automatically mag-bleeding din siya or magdugo na yun. Mao na to. No? So, mubalik og ka-normal yung menstruation. Ingana ako sa una. So, grabe. Pero mao lagi na 16 years. Pero grabe ka, let's say, ka-hardcore. No? Manigarilyo ko, ari sa ilong, ang Marlboro nga pula. No? Grabe as in, grabe ka, Nixon. Mao to nga, nag-attempt ko before suicide 3 times kay di ko gusto mabuhi pa. Nag-struggle ko, naluoy ko sa kong manginikanan nga grabing sakripisyo na ako sa akong pag-eskwela niya. Sige lag loan dito, pero ako badlungon kaayo. Grabe, Ikson, even offering sa simbahan. Kay pastor man akong papadaan, akong mama pastora. Kawato na nako para ipalit og shampoo. Ingana lang ko kamanggiitan sa among lugar. Pero grasya o kaluoy, gugma, tabang sa Ginoo. Ang banggiitan nga sa una kanhi tig-deliver og shampoo. Karon nahimo nang tig-deliver sa pulong sa Ginoo ninyo. Amen. Wa sa ko mag-expect ana Igsoon nga mag-live ko. Manggiwawon man ko pero kani daing magtama ka kanunay sa presensya sa Ginoo. Baga kay kagnaong musangyaw sa pulong sa Ginoo. Sa una, baga kay kagnaong basta magtama ko hubog or di makasuyop, makaragbi, marijuana, away kapway, wow. Pero akong gi-divert ni sa Igsoon kung unsa ko ka tama sa mga lain-laing illegal nga droga before. Karon nagtama ko kanunay sa presensya sa Ginoo. Wala sa kuy uwaw mo share sa pulong sa Ginoo. No? From drug addiction to Christ addiction. Okay? Ana ra na siya. Himaya sa Ginoo ng tanan akong gidayeg ang Ginoo na Igsoon. Tika naman natagdaghan. This time we have 155 viewers. Okay. Pastor, mao jud ni ang makatabang nako kay ang pag-usab sa akong kaugalingon. Amen, amen. Yes, bro. Actually, nag-message nako just this time. After ko, ganina, nagkuan mo ko ni pahulay ko kadiyot. Ito akong anak, akong gipatulog. Nag-message nako nga, napa ba daw siya, Brad, kung nagtanaw ka karon, this is for you. Anak siya, napa ba daw sa chance magbago? Tungod lagi nang makadaot nga bisyo. Wa pa ko ka-reply niya, pero Brad, kung nagtanaw ka karon, tiingnon ti ka. Samtang napay gininhawa, napay kinabuhi, naay paglaom sa Ginoo. No? So, mao na siya mga Igsoon. Nak, mag-live sa ako na. Mata na akong anak. Okay? So, ako lang yung gi-share niyo Igsoon kay pakati ba kayo? Harong mo daghan itong viewers kaya naman ng pawapakabantay ko ba? Inday Robelin Remedyo Bukar from Cebu. Silingan ako rin kumang is watching this time. Mayong hapon sa Inday. Salamat kayo. I-regards ko sa imong sister.
nga ako ang classmate si nga na to, Geraldine. Praise God. So, uy, adik na ko sa nanapon niya akong Brad, nga lunglib kayo, Brad. Salamat jud ko sa Ginoo. Actually, Brad, sa akong wali ganina, ako kang gi-share tungod kay akong gi-share ang mga kadaugan na to diba sa ning laag ko diha nga na yung mga tao, Brad, nga wala katuo nga ang panggiitan nga palahubog adik-adik sa ilang lugar. Shout out tanang mga sandingan loon, present na po na akong Brad dire, si Pintados, si Brad Joy, Brad Jonathan. O balik na Brad. Nung ganina bitaw, Brad. Gahap aton last Saturday. Di ba ang imong mga kaila di katuo nga nabag-o ka pariharan na nako no. So ako sang gi-share before sa akong preaching, before ko nagwali ganina nga nagsugod ba. Akong gi-share nga mauni na ako'y Brad nga namilagrohan gyud nga gibag-o sa Ginoo. Namura magnatakda nako kay namay uban nagbag-o. Gibag-o pero inanay magbag-o sila. Niundang na sila inom pero manigarilyo pa. Niundang na sila sigarilyo pero mo chat pa, no? So mao to mga igsoon nga nakaingon ko nga kaning Brad nako nga nagtan-aw karon mura magnaliwat nako kay ako man bugoy nagmentor ani grasya sa Ginoo. Ako siyang gimutan na, Brad, niundang na ba po kang sigarilyo? Aside nga niundang na siya sa shabu or unsa man diha inom. Kay kasagaran man god. Niundang og inom, niundang og shabu pero napay sigarilyo na waki. Sige simba, sige pag sigarilyo pero ginagmay na lang pero dili jud as in totally bitaw nga na bag-o. Pero akong Brad karon ingon siya nako nga nagdungan daw. Sumura jud ako, Brad. Shout out Brad doon ko studio Longley Brad uban sa grasya sa Ginoo. Longley Brad, i-regard ko sa itong mga Brad ha. Brad, shout out ko aring gatambay sa kilid sa balay. Okay, birahan ta ni Brad. Okay? Shout out sa tanang nagtambay sa kilid sa balay sa akong Brad nga si Pintados ni Brad Joy or Brad Jonathan. Nga na nagtambay-tambay karon sa kilid diha sa balay nila. Okay, akong gi-shout out na sila si Kiking, si Brad Kiking, Brad Jerome, Brad Marlon og si Brad Dansoy, mga batang Mokpok Norte. Again, shout out sa mga tambay karon nga nagtambay na sa kilid sa balay sa akong barkada, sa akong higala, sa akong Brad nga si Brad Joy or Brad Jonathan. Ug mauni sila ang nagtambay diha akong gi-shout out sa kahanginan sa tibuok kalibutan. Isa wala makabalo. Worldwide tani tibuok kalibutan natay 50 kanasod na minaw na to kapin. Again, shout out si Brad Kiking, Jerome, Marlon og Dansoy nga mga batang Mokpok Norte. Mao ni nagtrabaho, Brad? Nagtrabaho ba ganina sa imuhang kuan diha? Gingharian? Okay. So no, again, balikon sana ko no akong gi-shout out nitong mga piniriso, tanang piniriso karon, no? Labi na mga Brad na kung nasa prisuhan, Brad, abanti ta. Pero tilipaya nila, Brad. Okay. I-regards ko nila, Brad. Makita rata diha pohon. Ganahan ko magbalik-balik diha. Kunya mag-Bible sharing unta ta, Brad, no? Mayo ning magtapok. Nga ang atong gipaminaw, gisgutan Ginoo. Lahi ning magtapok nga sigig tagay ang gisgutan mga laway, mga bastos, mga binuang. Lahi gyud ning magtapok nga atong isgutan ang Ginoo tungod kay magpataliwala pon, magpatunga pon ang Ginoo. Igsoong Franz Abarquez Sabir, Longley Brother Pastor, salamat sa grasyas sa Ginoo. Karelate sad ko ana kay darkness sad ko sa una. Amen. Brad, salamat kayo. Okay. Yes, Brad. Thank you, Brad. So abanti na ko sa akong mga shout out diri, no. Again, shout outs tanang piniriso sa lain-laing mga prisuhan, labi na sa bahay ni Kuya. Si Brad Ares akong gi-shout out karon, Brad. Naadyo ka sa akong prayer padayon ta. Daghang mga na-inspired nga piniriso nimo. Nagbago ning biya sa makadaot nga bisyo, mibiya sa mga kabuang kay nangalagad sa Ginoo. Ikaw ay lang gitan-aw, Brad. Okay? So hopefully sa kadlaw magkita ta. Actually, nanaman ko yung mga requirements din nga makasulod sa bahay ni Kuya, pero wala pa lang dyan ko kalugar kay layo-layo ba yan ni Bohol, Cebu, okay? So ang shout out karon ang Cebu City Jail, okay? Bahay ni Kuya, Cebu City Jail. Cebu City Jail Christian Fellowship. And akong gi-shout out ang Toledo City Jail as well, and of course Talisay City Jail. Shout out sa nako ang tanang mga jail officer, mga warden
nga lain-laing mga BGMP nga nagtan-aw, shout out. Ug sa tanang mga alagad sa Ginoo sama nako nga hilig muwali og prisuhan. Nga naay gibugaton sa mga piniriso, shout out. Shout out sa nako ang tanang mga PNP life coach, okay, sa in different places, Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, akong shout out karon ang mga military, higala, mga igsuon na to nga nasa Philippine Army, no? Nga kanunay sad nagsubaybay na to, mga sir, namo sa akong prayer. And of course, ang atong mga kapulisan, perminti, tadya. No, ingon nga, of course, usa sa PNP life coach nga tigig lecture og mga kapulisan. As one of the motivational speaker here in Bohol, among all the life coach, usa sad ko sa life coach nga daghan kay kung kaila mga pulis ka inviton ko bisag asa nga istasyon, siguro tungod sa akong history, sa akong background nga I was a former drug addict for a long years. Unya na mga drug symposium, inviton ko sa atuang mga kapulisan, mga maestra in different school or university. Nga na dyan akong trabaho igsoon kay gusto ko mo lamdag ba, mo giya sa tanan nga naas kangit-ngit nga muwali ko nga libre. Muwali ko nga libre igsoon. Dili ko pareha ng uban nga di muwali o way kwarta. No, I'm not like that. For me is the gospel of the Lord. Kanang iyang pulong is not for sale. Ang kalawasan libre, ato ning ihatag nga libre. Kung na may panahon nga mo response po sila kay ingon sila ang uban, mo ingon man na mo pugas sila, and then ato sang dawaton para panalanginan sila, pero dili nang magwalita nga dili nang muwalita tungod kay nagpabayad ta. No. Naay mo hatag or wala, praise the Lord. Kana day akong pagsulod-sulod sa prisuhan. Kanang akong pagwali sa kapulisan. Kanang mauban ko nila nangayo ba ko wala. Libre. Nya ang uban mo ingon nga nang warta ko. Lisod ning uban okay. Imong ingnon ba idamay-damay ta. Butang ta lang og naamang gali ubang pastor nga nang warta. Butang ta lang nya naa mo ebidensya. Dili to ako. Actually mga igsoon, kabalo naman mo sa akong story sa ministry nga gipiyal sa Ginoo dire. Naka-ONSEC registration ta. Wala tay gipasilungan. No? Wala tay connection nga mga unsara, mga pariner. Ang atong connection. Daray. Mao na nga makurat ko kay daghan kay mga blessing. Ganina na ay blessing na pod. Thank you kay Igsoon, dili na ko i-mention pero ingon ka mo tan-aw ka, naa ka sa akong prayer. Okay, God bless you more and more. Dili ta kaila. So ako nakita Igsoon nga kung ang imo dang supporter ang Ginoo. Ang blessings niya ni Lord from north, south, east and west. Maglibog ka. Pero niya lahi ning gasalig kag Amerikano, ning gasalig kag negro ay. Gasalig kag kanang unsay nga mga Chinese, Japanese, Koreano. No! Tao ra na. Lahi ang impact igsoon sa imong pagwali o pagsangyaw nga nagwali ka kay nagagad ka nga naa kay picture ta kay natay sponsor na sultian ko kamo lahi ang imong impact, imong resulta. Pero kung magwali ta natong motibo para naidaghang kalag nga moduol sa Ginoo, parang nas kangit-ngit atong giyahan padung sa langit. Diha may lahi og impact. No? Lahi. Because that's what I have said, igsoon, sa tanang mga bashers nako. Ako silang giingnan. Kung ang akong pagwali, kwarta akong motibo, dili sad ko epektibo nga naidaghang kriminal karon, ganing duol stilan sa Ginoo nga ako gigamit sa Ginoo. Kay ang Ginoo dili mo gamit sa mga tawo nga kwarta ang utok sud. Kana bitaw nang warta dili na gamiton sa Ginoo. Si Lord kay balo sa tong motibo or intensyon nganong nagwali ta. Kung makitaan sa Ginoo ay ang iyang tuyo nga nagwali siya aron mamonetize siya, aron daghan mo send og star, aron daghan mo kuan niya sayop. Pero kung atong motibo para sa kamayaan sa Ginoo, gamiton sa Ginoo effectively. Nganong ningingon ko kay mao na akong gibuhat igsoon. No? Dili lang sa panghambog himaya sa Ginoo, natunog ako ngan. Bisan asa ilado ko. Even sa social media igsoon gisuod na ko ni akong gibulabog ang mga panuway igsoon. Natunog ko daghan kayo. Karon igsoon sa akong Facebook, sa akong account, even kani nga page, mga more than 100 persons nga wala pa na ako na-open ang ilahang mga message sa inbox. Di na maato na ako magpa-advise, magpa-counsel, no? Nganong ingani man maybe nakabantay sila nga epektibo ko ani nga area. Epektibo ko mo counsel, daghang magpa-pre-request nga mga grabe og mga sitwasyon, pero nay namuhat ang Ginoo nay masakit to na ayo tanan. Normal raman na, wa man di man na ikakuano. So ako makaingon ko personally dili man siguro ta magamit sa Ginoo effectively
Kung ang akong motibo, wali ko aron opiringan ko, wali ko, no. Kita ba mo nagwali ko igsuon nga nagbutang kong Gcash? Pareha ng uban diha? No, wala. Because for me, ang kaluwasan libre. Amen, wala na to gihaguin eh. Free. It's a gift from God. Amen. Wala ko nagbutang diha bank account unsa man diha. No, na may uban nga ilang wala, ilang live o naa sa caption ang bank account na diha ang Gcash. Wala ko sila gisawa eh. Pero kung ako'y pasultihon, wa ta gisugo sa ginawa na. Yes. Wala ta gisugo na. Hino na ay mo offering na to. Na bless ako daghan. Daghan na bless sa give glory to God lang. Lahi po na istorya, lahi po na nagbutang jud ka mismo, no, di na. Wa tay salig sa Ginoo. No? Ang Ginoo kaya mo hikap sa mga namati og naminaw. Naunsa ato may nung gitabangan ang Ginoo nun. Nabali na no ato kita na ng Ginoo no. Sayop na. Apan saludo ko sa mga nagwali online nga wala nagbutang og Gcash o bank account. Amen. Ingana ko igsoon dita ng mga kongkono. Anyway, again, arit na ta napakalimot ko da ang mga kapulisan na tanong. Shout out sa tanang kapulisan og anyway, akong gi-shout out karon ang tanang kapulisan nga bag-o na promote. Daghan. Kita ko sa page sa PNP. Sa PNP sa nasa ni nga mga kapulisan no. Daghan kay mga higala na ako na promote. Congratulations mga ma'am and sir. I always praying kanunay lang mo humble no kay more promotion to come pag yun in Jesus name. So this time akong gi-shout out ang Camp Osmeña, Cebu. No na ako'y hagigala day nga pulis nga hapit na mi mag-firing. Magpinosilay daw mi sa kuan. Ba unsay posilo na mo? Bitaw, target na mo ba? So ako anang kababata Sir Paul Acosta, if I'm not mistaken, usa siya sa nagbodyguard siya karon sa BIP. Usa sa dakong tao sa Region 7 or sa Tibok Pilipinas. Top 2 nga general iyang boss karon. Sir Paul, shout out, no? Happy Sunday. And then ako sa gi-shout out karon si Sir Ruji Abergonzado, a good friend of mine, police officer as well nga naa sa Davao International Airport. Nga iya jud kong giatngan pagadto na mo pagtugpa na mo Davao. Nga iya ming pakaon sa lamiang pagkaon nga giluto sa iyang asawa nga nagtan-aw sad karon si Ma'am or Sister Angeline Abergonzado. And akong gi-shout out sad karon ang Tagbilaran City Barracks. So tanan nga mga na-promote diha, congratulations mga sir and ma'am, stay humble. I-promote pag yun mo ni Lord. More promotion to come in Jesus name. Shout out nako ang Loon Police Station kay nakoy nasigpatan ganina nga usa sa higala na ko nga pulis nga nagtan-aw, okay? Shout out Loon Police Station, of course, ang ilang happy nga si Major ba to siya, ma'am? Ular, Major Ular, si Ray Ular, sakto ba ko? Nga buutan sad kaayo nga ihadyo kong gitagaag higayon nga mawali atong mga piniriso dito. Okay? Unya tanan mga brad na ko diha sa Seiya Skeptron in Arms, okay? Nga na nagtan-aw diha no? Nga naa na-assign sa Loon Police Station, shout out. Ari na punta sa Ubos, Kalapi Police Station. Shout out, nasad ko yung mga kaila diya. Nadia si Ma'am Aibel from Clarin Police Station in Balhena. Okay? Shout out sa nako ang, of course, Tubigon Police Station. Daghan man kayo mo mga police, di lang mong nganlan ako. Ako lang especially mention ang mga hippie. Kaya mauma na ako ang mga kaila. Gamay naman sila. No? So, ayun lang mo kalahin. Basta akong gi-shout out ng kapulisan sa lain-laing istasyon. Dili sa Bohol. Tubigon Police Station, dagang kong classmate niya. Pero ang mga brad, dili lang na ako na isulti, no? Ari na punta sa Clarin Police Station, shout out o again congratulations sa bag-ong na promote namo diri. Na mga daghang na promote unya ang usa gyud official na si Master Amba, okay? Sir, congratulations. Kita tapo ko no. Mo na ako sa stasyon. Unya akong i-shout out among happy diri Police Captain Sir Eliasar Milumida. And then arita Sagbayan Police Station, shout out. Antiquera Police Station, shout out sa happy diha nga ako ang classmate Sir Jasper Reyes, Police Captain. And then, shout out na po na ako diri ang Kandihay Police Station. Nga na di akong brad. Ako ang higala suod dool sa Dughan Police Captain Albert Sator. From Seiya also Skeptron in Arms. Unya sa Talibon Police Station. Shout out si Brad Arms, Police Captain Brad Arms, Sir Milyoria. And then, ari na punta sa San Miguel Police Station. Okay, murag nag-schooling man siya si Police Captain Sir Onyot Introliso, a good friend of mine, akong abay. And of course, akong classmate nga si Police Captain Renan Romulo. Okay? So, tanan nga mga kapulisan nga nagtanaw kanon Luzon, Visayas, and Mindanao,
Ang mga PCR, shout out, mayong pagtanaw, mayong pagpaminaw. Naamos akong mga pagampo. Okay? So, unsa man eh. Dabay nagpa-shout out to? Si Inday Robilin Bukar. Pastor, asa mo dapit pairing kay kung konsolasyon dool na diri sa mo ang pairinganan. Ambot lagi asa lagi Inday basta magpairing daw mi. Basta sa of course pairinganan nila sa mga kapulisan. Thank you Inday, God bless. Okay? So, no. Ako na yung gi-shout out ang atuang mga subscribers, okay? Ato ang mga subscribers ani nga page, wala man jud ko ning hangyo ninyo nga please subscribe, no? Kamura man jud ni subscribe. Mabito nang naay mga tanan ako, pastor, unsaon pag subscribe di ko kamao. Wa ko ikatubag kay di man ko kamao ani magkuri-kuri ani. Kay nga ko ara man ani nga magwali ko. Maura na no, malipay ra ko mga igsoon. No? So, shout out sa atong mga subscribers, sa atong mga new subscribers sa atong page sa Mabungahong Kristohanon. Salamat kaayo. And sa atong mga new followers, you're so much welcome in this page. Ato ni. Wa na ko ni giangkon nga ako ani kay kung ako pa ning giangkon, ako na utang gibutang akong name ani. Apan akong gibutang ni Mabungahong Kristohanon tungod kay si Lord nagkinahanglan sa atong bunga. It's biblical kay ang kahoy, ang punuan nga walay bunga, putlon. Okay? So, shout out no again sa mga viewers this time. Naabot na tawag 173 viewers. So, ang uban, wa pa kabantay. Ug sa naay nagpre-request karon ipalihog og i-send sa kuang inbox kay ron makabantay ko. No? Tanan, and anyway, before we pray, akong gipahinumduman mo nga i-mention yung mga friends and loved ones in the comment section and continue to type at followers at highlights and at everyone for them. Lasyon ta mag-firing. Lasakto to. Lasyon. Sa ito gingon sa Andrea? Murag dili, no? Gingon ni Inday na ko. Inday, Robilin. Sige. Lasyon daw, Inday. Gingon si Sir Paul. Darao, bagsik ayo. Happy Sunday, sir! Love you. Looking forward to see you again. Okay, so, no, mauna na, no? Niya. Ako saan mong gi-encourage igsoon nga inyong invite to ninyong mga higala ba? Mo follow ani nga page, no? Kay daghan na bless ani. Sa wala makahibaw ug makaila gid ako, I'm Pastor James Dumano niya nga akong official account. Dili naman ta mo maad kay garing pastor, garing daw Paul. No, so dili naman ta mo maad. Pwede ra mo follow, no? Ang akong official account daghan naman ko kanya. Ang Facebook man god is basta dili page 5,000 ray limits, no? Ni-reach na ko sa 5,000 friends in Facebook. So, kung yung official account is James M. Dumanon. Mao na akong name. Now, na ako'y naka-pinpost diha nga mga testimonies nga daghan kay na bless, daghan kay mga gikan sa kangit-ngit nga nahawas bitaw sa ilang mga bisyo nga di maayo. So, mauna nga akong gi-share ang mga testimonies nila. Ito na ako'y mga screenshot, no? That is why I want to encourage everyone to mention your friends and loved ones. Or no, to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila, no? Kay daghan, naigibuhat si Lord, ani. Nagpa-shout out na Papua New Guinea. Okay? Please pray for me, Pastor, atong higsuon nga naa sa travel going back to Philippines from Papua New Guinea. Brother Julius C. Lesa. Okay, atong i-pray na higsuon. First, personal prayer na ko, brother. Ilista na ko na kay kuan manggod ka nang aron di ko kalimot kay during my personal prayer mabitaw igsoon nga gusto mo pre-request mo kalihog sa inbox, no? Kay usay makalimot ko. Singa na to Brother Julius G. Lace. Okay, safe travel, no, brother, sa imuhang biyahe back. Papua New Guinea. Okay, let's go. Let's pray, igsoon. Let's welcome the presence of the Lord. Kay kung maghisgot taron og pulong sa Ginoo nga kita-kita ra, dili na to matugkad. The truth is this, we cannot really interpret the word of God using our let's say worldly wisdom, okay? Because according to the word of God, wisdom in this world is foolishness to God. So atong i-welcome ang presence ni Lord this time before we proceed. Ato siyang i-invite igsoon nga mo pataliwala sa atong pagabuhaton karon. Let's welcome the Holy Spirit para giyahan ta. Amen. Para naay divine guidance ba.
sa atong pagabuhaton. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Nagpaubos kami di sa imong atubangan, isip pagrespeto, pagtahod sa imong pagkabalaan. Kay ikaw nga Diyos nga mong gailagaran, dili ka basta-basta, labing balaan ka sa tanan. So Lord, sa dili pa mi mamati sa imong pulong, mamalandong sa imong pulong, Ginoo. Maghisgot sa imong pagkabalaan, pagkamaayo, Ginoo. Unas tanan, Lord. Limpyuhi sa among kasing-kasing, susiha among kasing-kasing, Ginoo. Kung nakay makitaan nga mga butang nga dili maayo, wa ka nalipay pasaylo ami. Himo aming takus, himo aming angayan mamati si mong pulong, Lord God. Limpyuhi mi kay, of course, tungod sa amuang pagkadili perpekto, sahay, Ginoo, madalin asmi sa kadangog nining kalibutan. Apan salamat kay sa panahon nga moduol mi kanimo, walay higayon nga imo ming balibaran. Wala ka mapuli sa pagpasaylo namo. Salamat, Lord, sa imong gugma nga walay paglubad. O nining taknaa, Ginoo, samtang mamati mi sa imong pulong, Ginoo, tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing nga andam mo sunod sa imong pulong, Lord God. Tagay usab kami kaalam, kahibalo, pagpanabot nga langit nun, aron among matugkad ang imong pulong. Panalangini ang tanang viewers karon, Lord God. I pray to all of the viewers. Kutob sa makadungog, makakita ani, Ginoo. Kutob sa maabtan ani, Ginoo. Bisan pa man ang mag-reply na lang, Lord God, kayo busy karong takna. Kutob sa makakita ani, Ginoo. Ipabati imong presensya, ipabati imong gahom, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God, in Jesus' name. And Lord God, as we proceed, Lord God, I pray peace of mind right now. Kalinaw sa mga una-una. Ikaw ang isentro, masentro o mafocus karon. And also this time, I cancel every spirit of distraction in Jesus' name. Walay makabalda sa among pagabuhaton karon. Kung dili magmadaugon kami, kay ikaw lamang ang among gipataas o gituboy. Walay relihiyon na isa, walay pastor na pataas, Ginoo, kung dili ikaw lamang. Si Jesucristo, kay ikaw lamang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, alang sa kaluwasan namo. Lord, ang nabiling panahon namong itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. I-bless again, Lord God, ang tanang mga viewers karon. Thank you for the victory. In Jesus' name, Amen. O, nag-194 na, o, kuha na. Na may uban dirigon, magtanaw na to, nga nakadita ra, o niya. Sa mga greetings, dili sila mo tanaw sa kay mahurot ba? So, nahimo na tang 191, okay? So, abante. Okay? So, actually, kani nga message, Igsoon, mauni akong giwali ganina sa church. So, gusto ko makadungog mo kay nag-live ko ganina niya naputol man kay ako giputol kay ning sign na og battery low. Okay? So wala na ako gipadayon. Maybe next time makuha gyud nato ni. Okay? So again, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section and to type at followers, at everyone, at highlights para makabantay atong mga higala. Okay? So man long live Brad, i-appeal ko sa imong pagampo. I hope nga mulampos ko sa akong pag-apply sa sundalo. Oktubre 21, ilista ti ka Brad. Brad na ko ni long live kayo. Oktubre 21. Wait sa mga Igsoon na kay para dili na to ni malimtan ba. Okay. Done. Okay, so again, ang atuang topic karon Igsoon is about kinabitawng sa atong mga problema, atuang mga gipas-an karon bitaw nga bugat kayo. Unsa atong buhaton ana, no? Or actually ang atong point karon is the walls of Jericho. Each one of us has different walls ba, no? Natay mga paril. Unsa may walls of Jericho na to this time, no? Utang ba, financial, pamilya, tumbana, nga na, no? So, unsay atong buhaton? Mao ni akong giwali ganina Igsoon. So, atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo mga Igsoon. Ari makita sa ari makita sa kuan Igsoon. Josue kapitulo 6 kapitulo 6 versikulo 20. Nagingon diri Igsoon, actually taas kay ni siya pero ako lang ning gi-short kay gikuha na ko ang punto pero atong isgutan, i-summarize mga Igsoon. Atong isgutan ang parayor ani before ni siya nga nahitabo. Again, Josue kapitulo 6 versikulo 20. Busa gipatingog sa mga pare ang mga budyo nga sungay
Sa pagkadungog niini sa katawhan, naninggit sila og nahugno ang paril. Unya ang tanang mga tao nanulod sa syudad ug giilog nila kini. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. This afternoon igsoon ang ato adjong target ani kaning word nga paril. Okay? O kaning word igsoon diri nga naninggit. Okay? Kani magong paril igsoon, kaning walls ba of Jericho. Ang paril igsoon sambingay lang ni, no? Ang paril igsoon nag-symbolize ni siya sa mga problema nato. Unsay mga barriers nato sa tong pagsunod sa Ginoo na atay mga hinungdan bitaw nga dili ta makapadayo, naglisod ka, nakapaluya nimo sa pagpangalagad sa Ginoo, or unsay imong gipas-an karon nga mga problema, pagsulay, mga cross nimo ba, mao na siya mga paril. Okay? Each one of us, ako lahi sad ko og mga paril. Okay? Kamo sad lahi mo og walls, no? Walls of Jericho. Okay? Unya, nay word diri nga singgit, no? Ang story man gud ni igsoon mao ni in 7 days pagka kapitok adlaw mao na ni. Nagsige man sila paniid balibot-libot dito sa Jericho. Unya mao ni sila kay gusto sila igsoon nga buntugon nila kani nga lugar, kani nga syudad. Okay? Ilang buntugon. Pero abi yung mga igsoon, ang instruction ni Lord laki maora ni siya, no? Muglibot-libot ra sila nya musinggit. Usa lang na igsoon ka sambingay. Nga ang kanang singgit-singgit, ang pagsinggit igsoon, nagsymbolize ni siya og pagdayeg sa Ginoo. Ang walls of Jericho nagsymbolize ni siya igsoon og mga problema nato. Unsa man atong mga problema giatubang karon. Kung gusto ta nga mahugno na atong problema, maguba igsoon. Kinahanglan nga atong daygon ang Ginoo. So mao ni siya mga igsoon, atong daygon, simbahon, awitan sa mga pagdaig ang Ginoo. Taliwala sa atong problema, no? Tanawa, unsay naitabuan ni, no? Akong balikon pagbasa, no? Busa gipatingog sa mga pare ang mga budyo nga sungay. Ani nga time igsoon, ang katong mga pare igsoon, mao man toy gitagaan og instruction ni Josue nga magpatingog bitaw sa magpatingog ba inigbudyong na nila igsoon. Mao na to budyong nga inigbudyong na nila, makadungog na gali ang mga katawhan sa Israel nga ning tingog na musinggit na sila, magdungan sila singgit, no? Nya mao na ilang gihimo pagbudyong na mga igsoon nakadungog ang mga katawhan, nagdungan sila og singgit, naninggit sila og nahugno ang paril. Now listen carefully igsoon, listen carefully. Paghuman nila og singgit, nahugno ang paril. Sama sa akong gingon igsoon kaning word nga singgit, usa lang ni siya igsoon ka sambingay. Nagsymbolize ni ang singgit og pagdaig. Amen. Sa diyang ato dayang daygon ang Ginoo igsoon atubangan sa tong problema. Atubangan instead nga magsigit ag complain, Lord ngano man ni? Lord ngano maning imo maning gitugot ni mga dagkong problema nga nangalagad ko nimo karon ra ni Ginoo. Karon pa Ginoo nga nangalagad ko nimo Ginoo. Sige kog tan-aw sa wali ni pastor. Sige kog simba Ginoo. Karon Ginoo nga nakatuod nako unsaon nga unsa ning kamatuoran nan nako karon naglakaw. Ming abot ning problema nga dako kay Lord ngano man ni? Ayaw ingnag ngano. Kay ang Ginoo nimo perpekto. Ang Ginoo igsoon wala masayop, ug dili siya masayop gyud. Kung unsay may tabo nato gitugot na niya naa siya katuyuan. So instead nga magbagulbol ta, instead nga mo complain ta, instead nga mo reklamo ta, Lord ngano man eh? Labog sa una nga wa pa koy Ginoo, wa jud koy problema. Normal na hoy. Hoy, kahoy. Normal na siya. Di ba unsay gingon ni Kristo? Kung musunod mo nako, magpas-an mo sa imong cross. Musunod mo nako, subay sa lisod nga agianan sigpit. Sunod mo nako, daghag bawal. Bawal na mga ingani, bawal na mga ingana. Mao na lisod ang mga lagad sa Ginoo. Daghang challenge, daghang pagsulay. Apan kung atong isentro si Kristo kanunay, makalahutay gid ta sa unahan. Amen. Normal na. So instead igsoon nga sa diyang magatubang ta sa atong problema, magkaunahuna ta nga, oh, Lord ngano man ayaw pag-complain. We have no right to complain because our God is a perfect God. Perpekto siya, kita sayop. Dili gyud na mahitabo nga sakto ta nya sayop ang Ginoo. Sakto ang Ginoo sayop ta. Sometimes lang dili ta kasabot sa iyang plano. Di ba? I remember Jesus sa dang ningingon siya sa iyang tinun-an. Karon dili pa ninyo masabtan. But later, usa ka adlaw, kuhon inyo raning masabtan.
kung nganong ako ning buhaton, di ba? The truth is, our God is the God of wisdom. Kinsa raman ta kumpara sa iyang kaalam, no? Unsa raman niya itong kaalam, mao na nga og naay mga sakit nga pangitabo nato. Di ta kasabot, labi na magsige kag tutok, mo focus ka. Apan mao na siya paril na to, Ikson, mao na walls of Jericho. Mao na siya paril sa laing term aning paril. Kural, okay? Mga kural nga habog kayo nato, no? Apan igsuon sa diyang atong daygon ng Ginoo. Atong daygon ng Ginoo. Taliwala sa mga problema nato, mga unos. Kanang paril nimo diha, kanang imong walls ba, okay? Unsa may imong giatubang karon mga dagkong problema, mahugno na igsuon pinaagi sa pagdaig sa Ginoo. So naigahom sa pagdaig sa Ginoo igsuon. Mahugno. Unsay nahitabo? Unsay nahitabo sa walls of Jericho? After sila ning singgit, nahugno, unsay gingon diri oh? Naninggit sila og nahugno ang paril. Anara? Inyana ra igsuon o giunsa nila pag-conquer. Giunsa nila pag-ilog ang Jericho, ang walls of Jericho. Giunsa nga nahugno. Naninggit lang. No, wala sila ning gamit og mga missile. Okay? Wala sila ning gamit og tangke ni gira. Wala sila ning gamit og mga bomba or any unsa nga hinagiban para gunubon ang paril sa Jericho. Apan ang ilang gibuhat igsoon na singgit lang sila. Pag singgit nila nahugno ang paril. As in nahugno totally. Unya nanulod sila, mao tong ilang gi-conquer ang Jericho. Di ba grabe? Mao na niya akong giingon niyo igsoon, naay pinasahi nga milagro. Naay pinasahi nga gahom ang pagdaig. So instead nga mag-uol ka, gibuwagan kag uyab, gibiyaan kag asawa bana, wa kay kabayad sa imong utang, or unsa man imong problema nga giatubang, ayaw sige mugtok, ayaw sige hinuktok nga nagatubang sa problema, anak ka sa Ginoo. Kung dili, daiga ang Ginoo, taliwala atubangan sa imong problema. Amen. Daiga worship God. Ug mahugno lagi na imong problema kay naay solusyon, ipakita ang Ginoo. Tanawa sa gihimo sa mga Israel led by Josue or Joshua. Nahugno ang paril, di ba? Ang walls of Jericho, ang kural, ang aliba, o kanang kanang habog nga kural ba para dili masudlan. Nahugno kana oy, ngano man, singgit ra pinaagi sa pagsinggit. Pinaagi sa singgit sa mga pagdaig usahay nasa simbahan. Sa diyang nagdaig sa Ginoo, mura na ka dito og naluya ka tungod kay nakay problema sayop. Daigo na ato ang Ginoo, no? Dili kay kung naata panahon sa karuhay, panahon ta sa kalipay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kay nakas kalipay, apan panahon sa kasakit, hallelujah, naluya na ka, naluya ka, nawa ng hallelujah, nailisan og hallelujah. Naluya sa pagpangalagad sa Ginoo kay nagatubang og dakong problema. Sayop. Sa dihang naa tay problema, igsoon natong daygon ang Ginoo, taliwala sa problema, taliwala sa dagkong unos, magsayaw-sayaw ta. Amen. Tanawa. Nay barasa na tabo ni Pablo ni Silas. So tagaan ta, basahan ta mo maigsoon. Makita sa buhat 16:25. Okay? Tanawa unsay gihimo ni Pablo ni Silas sa panahon nga naa sila sa ilahang disappointment, sa panahon nga naa sila sa kasakitan, sa panahon nga naa sila sa kasubanan, sa panahon nga gipasanginlan sila, na priso sila nga dili sala nila, sa panahon nga didto sila gikadinahan igsoon, gibalhog dito sa pinakasuok nga bahin sa bilangguan. Unsay gihimo ni Pablo ni Silas? Buhat kapitulo 16 bersikulo 25. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nag-ampo, nag-awit ngadto sa nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios. Ug namati kanila ang mga ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog og kusog nga nangatay og pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan. Og nangaabli ang tanang pultahan. Nailawom nga but pasabot ang Ginoo ni mga igsoon. Nangaabli ang tanang pultahan ug ang mga kadina sa tanang binilanggo.
nangabugto. Now, si Pablo ug si Silas sa ilang event sa kinabuhi, nay usa ka higayon. Nagwali sila. Masiki sila gwali ra igsoon apan gikalit ni sila og aresto, gidakop nga walay sala. Gikulata, gibunog igsoon luoy kay si Pablo ug si Silas. Mao man ang story. Gipriso sila, gikadinahan. Unya gas kay mangutana mog asa sila nga bahin sa prison, nasa pinakasuok. So naa sa bati nga dapit sa prisuhan, sa bilangguan. Kung sa ato apaning prisuhan, gibartolina sila. Na sila sa pinakangit-ngit nga bahin, pinakasuok nga bahin sa bilangguan. Dito si Pablo ug si Silas nga nagwali ra man ta sa pulong sa Ginoo, nagsangyaw ra. Dito gibalho, gipasanginlan, walay sala. Pero gipakasala sa tanang mga tao atong tayma. Apan instead nga si Pablo ug si Silas magguol, mo reklamo sa Ginoo, Lord, nganong gitugot man ninimo nga nangalagad ra man minimo. Lord, nganong imo maning gitugutan nga wala man ta koy sala, Ginoo. Amo ra maning gihimo para sa imong kahimayaan. Amo ra man ta ning gihimo, Ginoo, para naay mga kalag nga moduol sa imong tiilan. Wala mi sala pero napriso mi nga walay sala. Pero instead nga mo hingana sila mo complain ug mo question sa Ginoo. Ang gihimo sa Ginoo igsoon. Gumawa dito. Ang ang gihimo ni Pablo ni Silas igsoon dara. Grabe. Sa tungang gabi si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit og pagdaig. Mao na ni, no? Si Pablo ug si Silas nagdaig sa Ginoo taliwala sa kasakit nila. Nga unta alas 12 sa tungang gabi unya bunog pa jud kay ni sila, daghan pa nig samad kay gikulata pa ni sila. Before ni sila gibilanggo, gikulata ni. Alas 12 sa gabi igsoon, lawom na kay na. Panahon na nga ating katulog, samot na nga stress sila physically ani kay gikulata sila. Kung kita pa ni alas 7 padaan natuog na ta. Kay nga atong samad ato ang sitawagan na ipahulay. Ang atong mga bunog atong ipahulay. Nya maybe nag-uulta kay watay sa gipasanginlan ta. Pero si Pablo ug si Silas nagdaig sa Ginoo. Tunga sa gabi nagampo ug nagdaig sila, nag-awit no, ang gingon rin nag-awit og pagdaig sa Ginoo. No, grabe. Taliwala sa problema, nagdaig sila. Nganing tayma na disappoint sila. Nganoon pastor, inong kibaw ka, yes, disappointed ni sila ani. Why? Nagwali gud sila. No? Naghimo lang sila og maayo. Pero gipasangin lang, gipriso sila nga walay sala. Tanawang nahitabo igsoon sa dihang nagdaig sila sa tungang gabi, nag-awit igsoon. Sa panahon sa ilang kagulanan, sa panahon sa ilang kasakitan, sa panahon sa ilang problema, nagdaig sila. Ang nahitabo sa 26. Unya sa kalit milinog. Wow. O kusog nga nakatayog pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan. Ug nangaabli ang tanang pultahan. Ug nangatangtang ang mga kadina sa tanang binilanggo. Mao ni nahitabo igsoon, nay milagro. Nay kahibulungang nahitabo igsoon paghuman nila og daig. Paghuman nila og simba igsoon sa Ginoo, taliwala silang problema. Ning linog ug bisan ang pasukuranan sa bilangguan na uyog og paminaw. Listen carefully, naani mensahe ang Ginoo ani. Listen carefully, look at me. Nangaabli ang tanang pultahan sa bilangguan. Nangabugto ang tanang kadina sa binilanggo. Usa lang ni igsoon kaminsahe sa Ginoo kanato. Nga kung magdaig ta sa Ginoo, taliwala sa problema, ang tanang problema masulbad. Sa diyang magdaig ta sa Ginoo, sa panahon nga lisod kay siya daigon, kay grabe kasakit sa atong pagbati, na ay solusyon, na ay comfort, na ay milagro. Sa dihang na kay gihimo igsoon gihangyo sa Ginoo, but still puro close, puro sirado, wala gyud. Sa trabaho nang apply ka, bagsak ka, daghan kay problema, closed door, bisan asa ka closed door. Pero suri imong daigon si Lord, imong daigon ang Ginoo, atubangan sa mga pultahan nga sirado, ang mga pultahan mga able. Unsay gingon diri? Paghuman nila og daig igsoon sa Ginoo, daghang mga nangaabli ang pultahan. In other words, when we worship God in front of, let's say, closed doors, imong kinabuhi,
naay mga open doors. Maabli ang mga pultahan. It means nga naay mga opportunities. Mga maayo nga opportunity para i-bless ka ni Lord, i-promote ka ni Lord. Kana right after atong daygon siya taliwala sa atong problema. Amen. Napay uban diri next is ug nangabadbad nangatangtang ang kadina sa bilanggo, no? Unsa man karon, gapos ka sa makadaot nga bisyo? Gapos unsa may nakagapos nimo igsoon? Unsay naa nimo? Unsay imong sitwasyon karon nga gapos ka? Gapos ba ka sa financial, sa imong problema, sa imong pamilya, imong bana? Anything nga nakagapos nimo karon, dayga ang Ginoo ug mabadbad na. Mabugto na tanang mga gapos nimo. Okay? Ug naman kagapos karon sa makadaot nga bisyo, I challenge you, I encourage you. I encourage you igsoon nga. Just worship God pagdaig sa Ginoo. Paminaw og mga kanta sa pagdaig igsoon. Awiti ang Ginoo igsoon, matinga ka. Mabadbad, makagawas ka. Even sa mga unsa man nga gapos sa kaaway, gapos makadya sa mga anything nga mga nakabandage nimo karon, mabadbaran ka, naa kay kagawasan kung imong daygon ang Ginoo atubangan sa imuhang mga problema. So dili basta-basta daig igsoon og resulta kung kamauta mo daig sa Ginoo, taliwala sa tuong mga problema. So instead nga mag-uulta, mo complain ta, magbagulbol, Lord, nganong gitugot man imo Ginoo Pirti sakita, Ginoo dako kay kog gasto. Karon pa lang ni, ayaw. Kung dili dayga ang Ginoo. Kung dili awiti si Lord. Gibiyaan ko ginugban na. Kantahi si Lord. Adu naman ako'y gihigugma apan mas labaw gyud ka. Daghang kay mga pag-awit igsoon nga grabe. Ako igsoon usahay masakitan ko. Wala lang maminaw ra kog worship song and then magkanta-kanta ko. And then, all of a sudden, naay talagsaong kalinaw nga mupuli sa itong kasing-kasing. Kabantay mo na, kasuway mo. Naamos sa disappointment, naamos ka sakit. Apan sa dihang ning awit ka og pagdaig sa Ginoo. Nalukmay kag kalit, mura bitaw og nakalma ka. Kay naay gahom sa pagdaig. So this evening, igsoon, wala ko kay balo kung unsay inyuhang walls of Jericho. Unsay inyong paril karon nga angay nimong gunobon. Unsay mga nagagapos nimo. Pero ako ang gidasig, igsoon dayga ang Ginoo. Taliwala at ubangan diya sa imong problema. Ayaw pagpadala ng problema nimo, gamay ra kay nas Ginoo. Anak ko kas Ginoo. Nabay amahan nga dili manghilabot sa problema sa iyang anak, wala. No mo na igsoon nga ako mong gi-encourage karon to all of the viewers. Maybe we have different walls, okay? Each one of us has different walls or walls of Jericho. Natay lain-laing paril. Pero nga akong ikasulti ni mo igsoon mao ni. Kung kamauta mo daig sa Ginoo taliwala atubangan sa mga unos nga atuang nasinati karon. Si Lord mo intervene, naay buhaton nga milagro si Lord sa imong sitwasyon. Ang tinuod mao ni igsoon, walay itugot si Lord nga problema, nga walay solusyon daan nga naguna. Again, kay basin wala ka kay bawo ba? Walay itugot si Lord nga problema kung walay solusyon nga naguna. Tagaan ta kamog example. Sa diyang gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Si Adan gibuhat niya awahi. Ang unang gibuhat niya mga hayop, mga kahoy nga naay mga bunga, no? As in gibuhat tanan ni Lord. Una ang mga panginahanglan sa tao. And then after gibuhat sa Ginoo ang tanan nga mga panginahanglan sa tao, gibuhat na niya ang tao nga ginganlag si Adan. No? Kay kung gibuhat pa ni Lord si Adan, daan, yawa pa tong mga pagkaon, oy, mamatay si Adan, way kanon. Pero ingani si Lord, no? Si Lord, before siya mutugot og problema, nanay solusyon, mao na. Amen? Gibuhat ni Lord si Adan, kay kung maproblema si Adan og pagkaon, nanay mga pagkaon sa palibot. So ikaw igsoon, nagtanaw ka karon, wala ko kay balo kung unsay problema nimo. Unsay walls nimo this time? Unsay imong gipas-an ron? Kung unsay nakagapos nimo, wala ko kay balo. Apan kung imong daygon ang Ginoo, taliwala sa imong sitwasyon, sigurado nga naay solusyon sa imong problema karon. Sigurado igsoon nga naay kasulbaran
naay solusyon kung unsa na imuhang giatubang karon igsoon. So ako ang gidasig ayaw pagmugtok di ayaw kaguol na imong utang dako kayo. Kagamay ra nas Ginoo. Gamay ra ganas Ginoo igsoon. Nahimo gali niya ang tibuok kalibutan, imuha na bang problema dili kaya niya masolusyonan? Gamay ra kana duol sa Ginoo. Dayga ang Ginoo. Pasalamati ang Ginoo sa iyang milagro nga buhaton sa imuhang problema karon. Dayga siya, awiti siya. Amen. Ayaw padala ng problema nimo, gamay ra kay na sa Ginoo. Kundili sama sa naitabo sa mga Israelita sa una. Ning singgit lang sila igsoon, pag singgit nila nahugno dayon ang paril sa Jericho. Ingana sa buhata sa imong problema. Okay? Kung sa man imong gitubang karon again and again, I just want to remind you, dayga ang Ginoo. Just worship God in the midst of your disappointment, in the midst of your difficulties, or in the midst of the storms you are in right now. Worship God. Amen. Dayga ang Ginoo igsoon. Naa siya'y buhaton. Amen. Naa siya'y buhaton sa imong sitwasyon karon. Amen. So magampo ta mga igsoon. Hallelujah, labing gamhanan ng mga Diyos. Salamat sa imong pulong, imong mensahe, nga imong gipasinati namo nining kagabion. Lord, lain-lain man mi og mga problema karon. Lain-lain man mi karon og mga chain, mga gapos. Lain-lain man mi og paril or walls of Jericho. Apan Lord, salamat nga ikaw nga Diyos nga gisimba sa mga Israelita. Ikaw ang Diyos ni Pablo ug ni Silas, ikaw sabang Diyos nga mong gialagaran karon. Tabangi kami Ginoo. I pray to all of the viewers right now. I pray Lord God, unsa man ilang mga walls karon, ilahang mga paril, ilahang mga gapos Ginoo. Tabangi kami nga duna kami kasing-kasing madinaygon. Kasing-kasing nga modaig kanimo, anda modaig kanimo sa panahon nga dili ka angayng daygon kay sakit kaayo ang gibati namo. Tabangi kami Ginoo, tagay kami kasing-kasing Lord God. Nga malipay mo daig kanimo. Malipay mo sayaw-sayaw kanimo taliwala sa mga unos. Kay diha sa pagdaig, diha sa singgit sa mga pagdaig, kung amo kang daygon, amo kang simbahon Ginoo matud pa sa imong pulong, taliwala sa mga problema, taliwala sa mga unos namo. Mahugno kung unsa man ang among mga problema karon, unsa man among mga walls karon, mahugno. In other words, naay solusyon instantly sa dihang daygon kanamo. Sa ding amo kang simbahon, taliwala sa mong problema, naay kasulbaran sa muang mga problema, naay kagawasan gikan sa makadaot nga bisyo, kagawasan sa lain-laing gapos ni Satanas sa dihang amo kang daygon. So Lord, salamat sa imong mensahe karon nga simple lang nga mensahe apan dako kayog impact kanamo. Kay kung gusto mi makabaton og kagawasan, gusto mi makabaton og kadaugan, gusto mi makabaton og solusyon sa mga problema, daygon ra man day kanamo Ginoo. So Lord, instead nga mo complain me, instead nga mo question me sa imong pagka-Diyos, wala mi katungod ana kun daygon hinoon ka namo, taliwala at ubangan sa amuang mga problema. Again, Lord God, I pray to all of the viewers right now who are watching this time, I pray, nami kasing-kasing madinaygon. Kasing-kasing nga kamao mo daig nimo taliwala sa dagkong unos. Bisan unsa ka kusog sa mga balod problema, amo kang daygon kay diha sa pagdaig na milagro. Diha sa pagdaig na kay bulungang butang mahitabo Ginoo. Diha sa pagdaig na kagawasan, kaluwasan, kabaguhan sa among kinabuhi. Diha sa pagdaig na solusyon or katubagan sa amuang mga problema. Lord, thank you. I pray kini nga mensahe karon nga among nadungog, dili ni mo labayng kawang Ginoo. Apan amo ning kinabuhion ug mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa kadaugan. Mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga mabungahon Ginoo, puno sa grasya ug panalangin, kay magmadaugon man kami sa among mga problema. Lord, salamat kaayo Ginoo. Right now, Lord God, we continue to pray sa tanan nga nagtan-aw karon, labi na mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents na Ginoo didto sa lain-laing nasod, naka-PR na Ginoo. Mamuhat ka sa ilahang kinabuhi. Tanan Ginoo, to all of the people who are watching this time in different places, Lord God, mamuhat ka. Lord God, unsa man ilang problema karon, unsa man ilang mga walls karon Ginoo, tagay sila kasing-kasing madinaygon. Unsa man ilang problema karon Ginoo, tagay solusyon. You're gonna make a way for them, Lord God, para masolbad ilang problema. Napa sila problema financial, unsa man ilang problema balatian, tagay kaayuhan Ginoo. Problema sa ilang trabaho, mga apply sila, tagaig pabor Ginoo. Negosyo, tagaig panalangin Ginoo. Tanan Ginoo nga
unsa man ilang giatubang karon Ginoo mamuhat ka. Unsa nga area silang ginabuhi karon nga nagkinahanglan sila og hikap nimo Ginoo. Nagkinahanglan sila og milagro. Lord God, mumliho ka. Walay matago nimo Ginoo. Kay balo ka sa ilang sitwasyon karon. So Lord God, ako nagahangyo kanimo. Ingon nga imong ubos nga lagad, mamuhat ka sa dapit diin gikinahanglan kanila Lord God. In Jesus mighty name. Ug kung ikaw mo lihok Ginoo, nasayod kaming walay makapugong nimo. Nagaingon sad ka sa imong pulong, dili mo buo imong kamot aron dili makakabuot sa among panginahanglan. So Lord God, tabangi ang imong katawhan. Ingon nga imong mga kanakan, dili ka malipay, Ginoo. Nga imong mga anak mag-uol, maghilak, na'y problema. Kung dili, we know that you are a loving Father. And you know our every need. So Lord God, I pray, muliho ka, mamuhat ka sa sitwasyon sa imong mga kanakan nga nagtanaw karon in Jesus' name. Thank you Lord for the victory. Thank you Lord for the breakthrough. Thank you Lord for the salvation of our whole family. Thank you Lord for the healing, complete healing sa among balatian, either sa physical and emotional. Salamat sa kaayuhan. Salamat sa comfort, Ginoo. Labi na sa among mga higala nga nasa lain-lain kanasuran nga layo sa ilang panimalay, i-comfort, Ginoo. Tagai, Ginoo, kaayuhan, gaksa, Lord God. Ipabati imong mga gakus kanila, kay diha sa imong gakus, makapagaana sa among kamingaw ug pagantos. Paburi, Ginoo, in Jesus' name. And of course, I pray, Lord God, especially sa mga naa sa abroad, Lord God, right now, nga dili sila malipat sa kwarta. But Lord, I pray nga mahimo silang kapiran kasaligan. Mag-glorify ka sa ilang kwarta nga natigom, Ginoo. Knowing that you are the blesser. You are the source, walay ila. Tanan, gikan kanimo. Imo lamang silang gipialan. So Lord God, I pray, ayo itugot nga makalimot sila nimo. But Lord God, panumdumi sila nga naasad sila'y atimanon ang relasyon nimo o i-honor ka sa ilahang mga grasya. According to your word, Lord God, nagaingon ka nga, sa dihang i-honor ka namo sa among wealth, ang amoang panudlanan mag-awas usab Ginoo. In Jesus' name. Thank you, Lord God. Salamat. And of course, I pray, Lord God, nga, proteksyonan sila nimo, tagay mayong panglawas, kanunay, mga OFW, tanan nga nasa abroad karon, tagay kanunay, og pabor, Lord God, sa ilang mga trabaho. And of course, divine protection against sa lain-laing balatian or mga lihok sa kaaway. Kusog, Ginoo, sa mga tentasyon. O dugang grasya, dugang pabor, panalangin, or anything, Ginoo, nga unsay angayan nila. Unsay gitinguha sa ilang kasing-kasing, nga layo sila karon, nga wala sila sa ilang pamilya. Ihatag, i-grant na, Lord God, in Jesus' mighty name. Lord, salamat, Ginoo. We stand in your word in Jeremiah 33:3. Ingon ka, tawgon ka namo, mutubag ka kanamo ug magpakita ka namo dagkong butang. Lahi ka og mutubag, Ginoo. Kay dili simple lang, ordinaryo lang apan dagkong butang nga wala pa namo na sinati. So Lord God, pabuto na namo. Pabuto na namong mga dagkong milagro, dagkong butang, Ginoo. Uban sa dakong pagtuo. Himua lamang mi kanunay ang angayan, takos, kasaligan, kapiyalan, kay dili usab minimo tagaan, Ginoo. Kung dili mi takos. So Lord God, himo aming angayan. Pabuton ka namo, Ginoo. Pabuton namo ang tubag sa mga pag-ampo. Pabuton namo na uban sa dakong pagtuo. Ang saktong panahon nga imong gitakda, Ginoo, sa katubagan niya ng tanan, magpaabot lamang ni. Ug samtang magpaabot kami, daygon ka namo, Ginoo. Hallelujah. Lord God, mao kini among pag-ampo. Amo kining gipasalamatan daan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga mao among bugtong personal nga manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kagabion, mga igsuon. Hallelujah. Og na late na ko sa among service, murag nanawag na to sila nako kay naining bagting. So that's all for this evening. Pasensya na kanina wa ta ka live ug unsa man kay karon ra jud ko nakahigayon, okay? So nanay nagpaabot na mo service. So I pray and I declare nga sa atong pagpahulay, ubanan ta sa Ginoo, proteksyonan ta ug sa uban nga nasa lain-lain kanasuran, adlaw maron diha no, udto hapon. I pray nga ang tanan ninyong lakang giyahan sa Ginoo, no? Inyong mga buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo in Jesus name. There's gonna be a fruitful and blessed day, a victorious day for us in Jesus name. So that's all for this evening, igsoon, kay gabi na marangit-ngit na, no? See you next time, basta makalugar ko. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan ug ang dungog ug himaya. Magpasalamat. Akong ibalik sa itong buhay nga Diyos. Walay na isa tao. Walay reliyon, walay simbahan, dili ako, no? All the glory, honor,
Praises and thanksgiving belongs to the King of Kings. Amen? Ampo, gamping mga igsoon, mga brad. Nako, di halong live kanunay, brad. Uban sa grasya sa Ginoo makita ta og mapuhon. Oro niyang gabi o depende basta makalugar ko automatic na. Okay? Pwede sa dunya mga alas 9 basta tanaw na ko makalugar ko. Again, that's all for this time, no? That's all for this evening tonight and see you later. Oh, no, later, no, tomorrow. See you tomorrow or even later, yes, kung makalugar ko. No, again, ang Diyos magapanalangin kanato, ang kalinaw, kalipay sa Ginoo, Espiritu Santo magauban kanato. Okay? Again, ampo og amping ta kanunay. Keep safe everyone. To God be all the glory. God bless and good night in advance kung di ko makabalik unya.